blooming di taman. Ay. Wala katawag yung nag-blooming oh. Imbes ng anak na nagwapa ng taman. Isa tayo imbes ng anak. Nanggwapa ng taman. Hala ka. Ay. Kaunta guys. Saging-saging. With sili. Ay, ginamos na with sili. Mata oy. Hilaw. Hilaw gani, mamili gali dira gani. Tara, silalom, hilaw-hilaw. Ay ka na, okay naman daw. Ayaw na, di mo na matuslog ginamos. Oo. Asa? Ay, dara oh. Kanyo, kanyo. Iniwa na tayo na. Ay, natanggal na kasi. Ah, mama ni mo. Te! Buntag! Ayaw na. Hinog mo na. Kana. Uyawang hanoy, marang magkuhan nun. Nakabaok. Ikaw, pilawin mo ka nun. Palit na siya nagsaging hilaw, te. Palit na siya saging hilaw. Hindi, naikwa na. May sabang. Di, napay kuhan dila, te, ka na medyo hilaw-hilaw pa. Hilaw, pagit na ah. Nasa ilalom yata, te. Ako naman nagipalay. Ito man siya na mukhaon og saging hilaw. Driving day ka, ma'am. Ito nga ginamos. Tapos halang kayong sili. Isa? Halang kayong sili. Kanit, o kanit. Kinig mo. O kanit. Ay, kanit, okay po ni siya, hilaw dyan. Hilaw ganito. Nya, kanit pong. Wala, apil na natin. Apil po na. Kung sa paman. Marito ka. Ginamos. Sa kundi. Sa dili ka mukha ginamos. Oo. So, dito sluan mo. Ginamos kanin ng ginamos. Wala, ito ro, ginamos. Sili na, sili dito. Ay, sili na. Sa baligya, sili sila. Wala, rumot si alawat pa sa'yo. Ah, wala na, may sili, te. Oo, kapalit. Ginamos po daw, te. Ako magpapon. Bali pila, ginamos yung mahan. 100? Ha? Pila, day? Pila, day? Yes. Okay naman ang kiss, ma'am. Kuhan lang, te, 50. 50 na lang, te, para dagan-dagan. Cute. Masa pa man yung pilihan na lang? Sige, pagkuha dara. Ito slow, di mo na ginamos po. Dili ang duwang. Ano ka na yung kambal? Masa mo, kuhan ka na dili. Kani? Ano siyempre? Kasi kani sa TV po. TV po. Sabi mo. Kuhan biya ano, kalibanga, biya kasi igit-igit. Tama rin ang pampatubol mo. Patak po. Pako, lami pinang pako. Oh. Oh, kani? Ikaw, kaon mo, kaon mo, gunsa-gunsa. Kaon ka na. Pilig pa ko. Pila, duha kay ngani oh. Duwara? Tulo? Tulo ha. Bapo kayo nasa laron do. Kaya nagganti na. Lamas, may lamas ito. Mumbai. Blooming di taman. Ay. Ano katawag yung nag-blooming oh. Imbes ng anak na nagwapa ng taman. Isa tayo imbes ng anak. Nanggwapa ng taman. Hala ka. Ay. Yan, bukad atay. Oo. Bukad alang atay ni Hanat eh. Ayaw kayo ganat eh. Lungkot kaya to. Tuno, di ba dahi? Ito, tingnan dito. Kapag guys, sana nagkalami. Ba? Lami, tinigyan mo. Kamatis ba ito? Gusto ko kamatis? Pili kamatis. Gusto mo ganyan lami ng sausawan yung dairon? Makapagwapog panis. Hala ka. Tao. May nawag ko, nagsilupin ba? Pagkakang sigod. Digit ka itong fans, di mo taribas pa. Dili ka itong mataabot. Ay, ang saging. Ah, saging. Yun eh. Pangit man eh. Sige tayo, pangit tayo na sa nagwalap tayo. Kaha. Mga pangit yung saging. Eh, kanyo, kanito. Tundan eh, no? Oo, tundan ni Kasi ka na lang. Sino siguro boss ay? Kaya mas gwapo man eh, kay hilaw-hilaw gamay. Ay, oo, ganahan ka gilaw di ay. Oo, katong patubol man yan. Ah. Ang patubol. Ano, pakip ko. Malipad og saging guys. Na akong driver si Marky Boy. Peace out, peace out, peace out. Ang yan ko gingani no, kanang angkalo na gingani. Ibang. Yung blooming daw kaingon si auntie. Hello. Makadugang jud og confidence pag ingon kag mga ingana nga mga words. Cha. So mo to guys. Magkuan sa mi, mag-asa ka ba?
Muli na someday. Mali na mi guys. So bye. See you sa balay. Maglungat tag saging. Hi guys. So maniud to ta guys. Maniud to ta saging akong kuan. Paniud to. Saging hilaw. Haman ginamos be. Nandali nga lagi namas. Oh, ginamos. Butang sili ha. Nati alalay for today's video. Saging tapos ang partner kay kuan. Inilaw. So naragyapon ko sa balay karon guys kay suspended gihapon ang klase. Kaya tungod sa linog. Wala pa tayo, ligid na ang kuan. And saging-saging lang sa ay karon paniod ka. Making saging guys, silaw kayo siya. Ah! Kainit. Inauwi kay ko guys. Wait, ko guys. Init bitaw! Ipako na kasi mo paano. Dali po ng kuan pod. Ginamos. Tay, sili. Ah, guys, ginamos. Uy, suka. Tara. Ah, halang kayong suka. Tapos, tulo ka buk sili siya. 4 maguna ka siling ang natulog Kaya mo. patay. Kuan lang, di lang ako pa kuan ng si Troy karon ka nagsili ko. Di lang ako pa didihon. Gatas lang sa siya. Kaunta guys. Saging-saging with sili. Na, ay ginamos na with sili. Muta oy. Dami. Ginamos oh. Na. May pares ng saging o kuan. Kinilaw. Tapos na pa dyan pipino. Solve ng paniod to eh. Mas komportable yung maging ano ba. So pag nalang sa balay no. Tapos ang TL. Tayo pag kayo mabot mukaan ka sa restaurant tapos nga ano yung forma. Ano magdukan? Luwi. Wag mo ka. Habalay lang. Namay. Marky food guys, tara. Saging with kanon iya guys. Naka-black rice si Marky kaya. Diet daw siya. Ako mas diet kaya wala ko kuan. Update sa kong timbang kay kuan ako. 48. Ang galaga pa ko 42, 43. Ang naguntes ko nabot ko 56. Kaya ko no? Ato. Ulit na ko 48 karon. Sana all. Nakawatan og kuan ginamos. Ay pala bitaw ginamas na. Di mo batuton intro niya padidion ka man kuan. Yun ako sa gabi padidihon. Kaya ma-wash out na ang ginamos. Ano po ko kabalik og kuan og ginamos? Kaya ganyan pa man kapat og kuan saging. Radish. Pino. Si Baby Truck na tulog. Ano pugos dito mo ha? Wala ngayon, kung ano, hinamos. Sige pa baik-baik ang ginog dire. Hindi ka na mapasudlo no kasama kayo. Hang? Pero magsama kayo, sabay balik din ang mapasudlo. Stay safe sa mga kandara. Nalinugan.
Stay safe mo guys. Oh, beg. Hindi tinatay ko an. Sulugoon. Thank you. Hi guys. So, bye na guys. Bye-bye.